18 anyos kakan hinigugma sa biktimang si Christinee Lee Silawan. Wa pa lang una ipa-enroll sa iyang inahan aron malikayan ang posibleng pagpangbuli. Silawan meron din na sa exclusive report. Sukad mi bukas ang klase sa mga pampublikong tunghaan niadtong Lunes, wala pa motungha dinhi sa Maribago High School ang 18 anyos nga Kanhi Uyab ni Christinee Lee Silawan. Gikonpermar sa Principal Perpetua Nelia Padayaw nga wala pa mi pa-enroll karong tuiga ang naaswing tinun-an. Gitataw sa Principal nga bisan kon gikustodiya sa NBI ang naaswing tinun-an niadtong buwan sa Marso nga atul pa sa ting klase. Nakakomply man kini sa mga rekisito sa tunghaan. Pasado to sa siyang grade 7, kaya nahitabo to mga March naman. Then, EFA goal na to is no student left behind. So, amo dyan pa rin nga nakatake sa mga remedial o katong mga tests since final naman ang kulang nila. Hayan, kuni pa-enroll pa unta ang naaswing tinunan ning pagbukas sa school year, mag-grade 8 na unta siya. Hinuon, nabalik man pagtungha ang iya mga classmates ug mga suod nga higala kinsa lakip sa gikuhaan ug pamahayag kaniadto sa mga taga-NBI 7 ug Lapu-Lapu City Police. Taliwa sa mga kabalaka nga mihamok sa tunghaan niadtong buwan sa Marso, balik sa normal na ang kahimtang karon dinhi sa Maribago High School. Gani matod sa principal, mas midaghan pa ang mga enrollees karong tuiga. Gikan sa 1,100 ka mga tinunan sa miaging tuig, karon miabot na sa 1,200 ang mga tinunan sa Maribago High School ug posibleng madugangan pa kini tungod sa padayong pagpanawat og mga enrollees. Sa pikas bahin, gikonpermar mismo sa inahan sa 18 anyos nga tinunan nga siya ang midesisyon alang sa iyang anak nga di lang una niya kini pa-eskwelahon karong tuiga aron usab maulian kini sa gibating trauma nunod sa hitabo. Dili pa ngayon gyud siya pa-eskwelahon para nako. Pero okay magidunta siya og eskwela siya, pero gusto ko kanang ang isyu sa abang mamatay sa alang kay di ko gusto kanang maabot ang panahon, maabot niya nga kanabito ang biay-biayon siya sa iyang mga kauban. Sakit biya pod para namo. Matod sa inahan, bisan kung na-dismiss na ang kaso sa iyang anak. Human nasuta sa piskalya nga wa kini kalambigitan sa krimen, naglisod pa sila sa subling pagbangon, ilabi na sa sulirang pinansyal. Murahin noon og nibalik gid ko og lisod imbis sa una dili na gid unta kay sa panahon nga nahitabo to ako kay baw nga nangabot ang mga kwarta nga ingon ana niya karon na hinuon magbayad na kus ko mga utang na bis dili unta ingon ana andagan sa among pagpuyo onang balik jud sa uno akong kinabuhi namo karon. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.